karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Madam Carla. Maayo kay aniya ka na. Kinahanglan magklarahay ta. Ang bahin sa unsa man madam? Tinuod ba nga nakasala mo ni Justin? Ha? Oh, nga nung nahitiuro ka man. Nangutan ako nimo, tinuod ba nga bana na nimo si Justin? O legal ba ang inyong kasal? Oo, madam. Pero kisa may... Si Justin ang mikugpisal ako bahin sa inyong kaminyoon. Ha? Unsa may ang gisulti nimo, madam? Nganong misulti man siya bahin sa mong kasal? Ikaw ang gusto kong pamation karon. Unsa man ang nahitabo sa inyong kaminyoon ni Justin? Misulti na si Justin sa iyang bahin, di rin ako. Pero gusto ko nga makabati usab sa imong version bahin sa imong pagbudhi sa inyong kaminyoon. Ganong mahila ka man? Tinuod pa ang gisumbong ni Justin ako nga nagbudhi ka sa inyong kaminyoon? Dili tinuod nga. Dili tinuod nga nagbudhi ka sa inyong bana? Dili sa ingon, anak. Kuan. Huwag ko magputi, madam, pero Pero unsa, Alice? may lalaki nga May lalaki gyud ay nga involved. Mao nga nasukog mayo ang imong bana nimo. Nasakpan ka mo niya sa akto, di ba? Oo, pero dili ni kuan. Alice, klaro na kayo nga nagbudhi ka sa imong bana. Madam, kumpiyansa lang kayo ko sa lalaki. Gipainom ko niya og beer Og miinom sa ka. Nahibaw ka ba? Ngang inom maugyod na ang sinugdanan sa daghang mga krimen? Kung nakainom ka na, mawa ka na sa imong kaugalingon. Wa ka na'y kontrol. Pero anong miinuman ka? Ayaw paghilak. Imo ning sa. Busa imo ning atubangon. Madam, gusto ko maging-sulti kang Justin. Pabuta nga madawat ni Justin ang imong pagputi. Ikaw ang nakasa sa inyong kaminyoon, Alice. Busa ikaw gyud ang angay nga musabot kang Justin. Magpaupos ka. Kay nakasa ka. Unsa? Misulti ka na ni Mommy bahin sa iyong kasal ni Alice? O Mara, kinanglan nga ako ang unang makasulti sa minahan. Aron ako ang iyang labanan. Wow! Otokan masabday ka, Justin. Mo na yung nahitabo sa itong kinabuhi. Aw, nabasa naman ko. Malit ko na lang. Sa ato pa. Napugos ka lang. Aw, di man sa ingon nga napugos ko. Usahay lang. Kung magunahuna ko ni Alice. Murag maluoy ko. Shut up. Ay, Ay, rago ko pabati ang maluoy ka sa bugo imong asawa. Mara, di mo ko nakalikayan ko. Kinahanglang imong likayan. Dili ka magpadas paluiloy ni atong Alice. Hunahunaan na lang. Natinuod siya nakasa.
Mayo na mahibaw ka, Justin. Bisulti na ako si Jerome. Nahilabtan gud niyang imong asawa. Ha? Wa na siya makapugong. Kay doon na siya gipainom si mong asawa nga makapagana. Mao nga, nahimong tinuod ang drama. Uts. Dili lang drama ang nakita ni mo sa ibabaw sa inyong kama, Justin. Tinuod gud nga nadog sila. Hangulog babae si Jerome. Way makaikyas niya kung makagusto siya. O may prangkas yan ako. Nga ganahan siya ni Alice. Oh. Mga kalimti ng imong asawa. Hugaw na siya. Nakuha na si Slain. Magpaubos ko. Kay nakasago. Alice, Romero, kumusta naman ang inyong panagsulti ni Madam Carla? Ako may kudbaan eh. Unsa man ha? Di pa pahana ka niya? Aw, kung iyak ng papahaon te, magpapapahara lang sa kuti. Tabang-tabang na lang kunin mo sa tindahan ni mo. magpaubos lang ko kay nakasago. Unsa? Mao ka nagisulti ni Madam. O gusto siya. Unsay gusto te? Nakasaha ko, Romero. Nagdanghag ko sa akong pag-asawa. Kung nagbaton pa kong dili ka di isa, uwa unta ko makig-inom ni Jerome ni atong higayuna. Ni atong gabi una. Kung wa pa ko mo respeto ni Jerome, dili ka to mahitabo. Agad Naana sab. Milat na sab ka. Ate, masakit yung ka ng kalaki ni mo. Romero, kung may mahitabo, ayaw gisulti si Carlin bahin sa mo kagubot. Unsa te? Uy te, ayaw to panugon uy di Alice. Unsa maga ha? Nakauna-huna kang maghikok? Ate, ayaw yun in taong paggunahunaan ng hikog-hikog ha? Sus kay kuyaw, kay na. Ay ka pala ka, Romero. Dili mahitabo maghikog ko. Naibaw ko nga dako ng sahab. Pero, Kibaw ko sinta kong kisa, pero. Ayaw sa ng pero te. Ang importante, nga laban lang. Padayon lang yun. Ayaw lang padas kaguol. uwag yun mo magkasulti ni Justin. Wag yun, te. Aw, katurang may pauli siya kung una niya. Nagisulti siya ni Madam. Mawar to. Oo, anas. Hilak na sab ka. Ate, maluoy ka ni mo, oy. Matay ang tao ng imong kasing-kasing, ate. Awan ni noon. Kailak ko na ko. Mura narbak na takda ni mo, ha? Mura masag kumuto na akong kasing-kasing nga magtanaw ni mo, te, oy. Dili na ko kapugan, Romero. Ito na kakundugan. Ay, oh, lagi. Pero una-unaan lang nga, mula ba raning tanan? Hinaot pa unta, Romero. Hinaot pa unta nga ugma. Mabaw din na sa bahay si Justin ug pasayloon ako niya. Ugaw dikit si Alice. Busa di na gid angay pa nga maluoy ko niya. Mayo na mahibaw ka, Justin. Misulti na ako si Jerome. Nahilabtan gud niya ang imong asawa. Ugaw na gid ang akong kasama. Dili lang drama ang nakita nimo sa ibabaw sa inyong kama, Justin. Tinuod gyud nga nagtuog sila. Hangol ang babae si Jerome. Way makaikyas niya kung makagusto siya. O may prangkas yan ako. Nga ganahan siya ni Alice.
Umok gid ang ilong si Alice. Kinadam gid siya ni Jerome. Oh, bay. Salamat nga ni ano juga bay. Romero? Ayaw kurat-kurat na yung naong bay. Unsa man ka bay ha? Wa na kayo nahuna nga mapauli sa inyo. Unsa? Unsa pa may ulion ako dito? Aw, ang iyong pulingon. Bitaw bay eh. Kuha ba si Ate Alice good? Unsa man ka eh. Nagsigit o hilak. Anong muhilak man siya? Nga iya man nagsa. Kung wa pa siya makik-inom ni Jerome, di siya mahilabtan. Bay, kuan ba? Usaya na lang na ninyo, bay. Di ba tingali si Ate Alice lang ang sadaan? Kadtong lalaki ang pangita, aron mahibaw kas tinuod. Ah, hilom na! Nasuko ka, bay? Di na ko gustong isgutan pang ang mga nahitabo bay. Nakasa ang akong asawa. Nagpahilabot sa uglaing lalaki. Kada ang dakong sa niya bay. Unya, bay. Pasagdan na nimo si Ate Alice. Bahala na sa iyang kinabuhi. Ha? Di ko makadawat sa nitabo sa akong asawa bay. Di na ko ganahang muhikap ni Alice. Ilabi na karon nga nahilabtan na siya sa laing lalaki. That's final na, bay. Busy tingali sa ate. Di naman sad siya mutupag. Murag naagi problema sa ati Alice ta. Bebe, kinala makontak na ko siya pagbalik. Carlin, hunong na sa pagpanawag. Ginoo. Wala ko mahibaw sa kumbuhaton. Sa may nagpaabot na ko sa unahan, Ginoo. Nga nung kitugutan manimo nga mahitabo ni nako. Ano man. Bahay kay Liara ka. Justin! Justin, salamat! Salamat ganiya ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!